So maayong buntag mga higala, naa nasagda sa ato nga programa no. Dalago ng Dios sa iyang mga pulong. So ang title diri mga higala, naingon siya, ang pagkatao ni Samson. So nahimugso si Samson nining kalibutan. Atong basahon ang iyahang kaagi no. Naingon siya, nagpakasala na usab ang mga Israelinhon batok sa Ginoo diri sa Maghuhukom 13. Natawo si Samson. Nagpakasala na usab ang mga Israelinhon batok sa Ginoo. Busa gipailalom sila sa Ginoo sa gahom sa mga Pilistihanon sulod sa 40 ka tuig. Yatong panahon na may usa ka lalaki nga ginganlag Manua nga taga Zora ug sakop siya sa tribo ni Dan. Ang iyang asawa dili gayud makaanak. Usa niya nakadlaw nagpakita ang anghel sa Ginoo ngadto sa iyang asawa ug miingon, hangtod karon wala ka pay anak. Apan mabuntis ka og manganak og usa ka lalaki. Busa karon pagmatngon ayaw na pag-inom og bino o bisan unsang matang sa ilimnon nga makahubog. Ug ayaw usab pagkaon og bisan unsa nga giisip nga mahugaw. Kun matawo na ang imong anak, ayaw gayud putli ang iyang buhok. Tungod kay gikan sa iyang pagkatawo, hinalad na siya ngadto sa Dios. Ingon nga usa ka Nazaryo. Sugdan niya ang pagluwas sa Israel gikan sa mga Pilistihanon. Miadto ang babae sa iyang bana ug miingon, napakita kanako ang usa ka alagad sa Dios. Mura siyag anghel sa Dios. Gikulbaan gayud ako. Wala ako mangutana kung taga sa siya o wala usab siya mo sugilon kung kinsa siya. Mingon siya kanako nga mabuntis ako og manganak og batang lalaki. Kinahanglan nga dili kuno ako mo inom og bino o bisan unsang matang sa ilimnon nga makahubog. O mukaon sa bisan unsang pagkaon nga giisip nga mahugaw. Tungod kay ang bata nga akong ipakataw hinalad na ngadto sa Dios, ingon nga Nazaryo gikan sa iyang pagkatawo hangtod nga siya mamatay. Tungod niini nagampo si Manua sa Ginoo, mingon siya, Ginoo, kun mahimo pabalika ang tawo nga ipadala mo aron tudluan kami kun unsay angay namong buhaton sa bata kun mataw na kini. Munay gidungog sa Dios ang gihangyo ni Manua. Nagpakita pag-usab ang anghel sa Dios ngadto sa asawa ni Manua samtang naglingkod kini dito sa uma. Apan wala dito si Manua. Midali-dali pagdagan ang asawa ni Manua ngadto kaniya og miingon, Manua, dali aniya ang tawo nga nagpakita kanako niadtong usa ka adlaw. Mitindog si Manua og misunod sa iyang asawa. Sa pagkakita niya sa tawo, gipangutanan niya kini, ikaw ba ang nakigsulti sa akong asawa? Mitubag kini, oo, ako. Nangutana si Manua kaniya, kung matuman na ang giingon mo, unsa mang matanga sa kinabuhi ang sundon sa bata. Ug unsa ang iyang pagahimuon? Mitubag ang anghel, kinahanglan nga sundon sa imong asawa ang tanan kong gisulti kaniya. Kinahanglan dili siya mukaon og bisan unsa nga gikan sa ubas. Dili usab siya mo inom og bino o bisan unsang matang sa ilimnong makahubog. O mukaon sa bisan unsang pagkaon nga giisip nga mahugaw. Kinahanglan sundon gayud niya ang tanan kong gisulti kaniya. Mingon siya si Manua sa anghel, mahimo ba nga dili ka una mo biya kay mag-ihaw kami og nating kanding alang kanimo? Mitubag ang anghel, bisan pag hawiran mo ako, dili ako mukaon sa imong giandam nga pagkaon. Apan mahimo kang mag-andam og halad nga sinunog alang sa Ginoo. Wala masayod si Manua nga anghel di ay kadto sa Ginoo. Nganong nang mangutana ka man sa akong ngalan? Unya mingon si Manua, unsay imong ngalan aron mapasidunggan ka namo kun matuman na ang imong giingon. Mitubag ang anghel sa Ginoo kaniya, nganong mangutana
ka man sa akong ngalan, malisod kining sabton. Unya mikuha si Manoa og nating kanding og mga halad sa pagpasidungog sa Ginoo. O gihalad niya kini ibabaw sa halaran nga bato ngadto sa Ginoo. Samtang nagtan-aw si Manoa ug ang iyang asawa, naghimog katingalahang butang ang Ginoo. Sa dihang paibabaw ang kalayo ngadto sa langit, nakita sa magtiayon ang anghel sa Ginoo nga mikayab sa langit uban sa kalayo. Tungod sa iyang nakita, miluhod dayon ang magtiayon. Dito nila masayri nga anghel di ay kadto sa Ginoo. Sukad niadto, wala na magpakita kanila pag-usap ang anghel sa Ginoo. Mingon si Manoa sa iyang asawa, sigurado gayod nga mamatay kita kay nakita nato ang Dios. Apan mitubag ang iyang asawa, kun buot pa kitang patyon sa Ginoo, wala unta niya dawata ang atong mga halad. Wala usab unta niya ipakita kadtong milagro kanato o isugilon kining tanan ba kanato karon. Miabot ang panahon nga nanganak ang asawa ni Manoa, lalaki ang iyang anak ug ginganlan nila kining Samson. Bidako ang bata og ang panalangin sa Ginoo. Ang espiritu sa Ginoo nagsugod sa paggahom kaniya samtang dito siya sa Mahanidan sa tunga-tunga sa Zora og Estaol. Si Samson ug ang babaeng taga Timna. So nidako si Samson no. Naibog na siya. Usa kay gayon ni ana sa Maghukom 14, chapter 14. Usa kay gayon ni ana miadto si Samson sa Timna ug dito nakita niya ang usa ka dalaga nga Filistihanon. Nakita niya ang usa ka dalaga nga Filistihanon sa dihang mipauli siya. Iyang giingnan ang iyang mga ginikanan. May nakita akong usa ka babae nga Filistihanon dito sa Timna. Kuhaa siya kay gusto ko siyang mapangasawa. Apan mitubag ang iyang mga ginikanan. Nganong gusto ka man gayong mga asawa sa kaliwat sa mga Filistihanon nga wala nakaila sa Dios? Wala ka ba gayoy magustuhan sa atong mga paryente o sa atong mga katagilungsod? Mitubag si Samson sa iyang inaamahan, basta kuhaas siya kay siya ang akong gusto. Matod pa niya no. Wala masayod ang maginikanan ni Samson nga ang iyang desisyon pagbuot di ay sa Ginoo. Nangita ang Ginoo og higayon nga makig-away sa mga Filistihanon tungod kay ang Israel na ilalom sa gahom sa mga Filistihanon niadtong panahon na. Nya miadto si Samson sa Timna uban sa iyang mga ginikanan. Sa dito na si Samson sa may ubasan sa Timna may nagngulog nga batan-ong leon nga kalit lang misugat o midasmag kaniya. Gigamhan si Samson sa espiritu sa Ginoo o gipikas niya ang leon. Pinaagi sa iyang mga kamot nga daw nagpikas lang siya og usa ka batan-ong kanding. Apan wala niya kini isugilon sa iyang mga ginikanan. Unya miadto si Samson sa babae og nakisultin ini. Nakagusto gayud siya pag-ayo sa babae. Wala madugay mibalik si Samson sa Timna aron pakasla ng babae. Ihapit siyang sa dapit diin gipatay niya ang leon ug nakita niya nga gibalayan sa daghang mga putyukan ang patayng lawas sa leon ug may dugos na kini. Gikandos niya sa iyang kamot ang dugos ug gikaon kini samtang nagalakaw. Sa dihang nakita sila sa iyang mga ginikanan, gihatagan niya sila sa dugos ug gikaon usab nila kini. Apan wala niya sila suginli nga gikan kadto sa patayng lawas sa leon. Nya miadto ang amahan ni Samson sa balay sa iyang ugangan o magarod. Nagpakumbira usab si Samson dito sumala sa naandang buhaton sa mga batan-ong kalakin-an. Sa dihang dito na si Samson gihatagan siya og 30 ka mga batan-ong lalaki nga makahimo niyang kauban. Mingon si Samson kanila, may tigmo ako alang. Okay. So anhita, tama no? Nga gitawag sa ingon nga si Samson sa iyang kinabuhi, makita nato nga
unsa man si Samson, gitawag siya ingon mura og bagsikon na. Bagsikon, kusgan. Kay ang leon daw sa maras kanding gipikas. No, kusgan kay si Samson. Kumo kay itong iyang desisyon, giingon nga na nagsupak siya kay gusto di ay ang Ginoo mapanimalos sa mga Pilistihanon aron makapanimalos. So nagdesisyon siya nga dili man gud makapangasawa ang mga Hudyo sa una nga panahon. Di makapangasawa ang mga Hudyo ngadto sa mga dili Hudyo, mga Pilistihano, no? Kay ano man wala man nagalagad sa Ginoo. So maingon sa takaron nga kinalan nga atong pangasawon gayod kauban sa atong pagtuo, no? Kay dili kauban sa atong pagtuo, haleluya, naagid ang problema, no? Problema gayod ano man, musupak na sila, musupak na kay mo na inaandan nilang dihang dapita. Muna nga warning kini sa mga kabatan-onan, no? Kay diha masagkugikan, no? Na kuan yun, ma-pressure yun. Dapat pares gid pagtuo para nga di gid ma-pressure ang kinabuhi, no? Na may problema dili kaayo ba. So ana lang gid, no? Nga painon pa nga kun ang matag desisyon di ay na to ni Samson, pagbuti ito po sa Ginoo makadesisyon siya, gusto siya makapangasawa sa usa ka Pilistihanon. Kay gusto sa Dios na manimalo sa ato ng mga tao sa una. Mo na siya. So, katong pagpangasawa niya, nasa gingon dire. Apan kung dili ninyo kini matubag, kamo ang muhatag kanako og 30 ka pirasong kupo nga lino. Og 30 usab ka halong biste, mitubag sila. Sige, isulti ang imong tigmo. Mingon si Samson, gikan sa nagkaon, migula ang pagkaon. O gikan sa kusgan, migula ang tamis. Milabay ang tulo ka adlaw, apan wala gayod nila kini matubag. Sa ikupat nga adlaw, giingnan nila ang asawa ni Samson. Kumbinsiha ang imong bana nga isulti kanamo ang tubag sa tigmo, kay kun dili sunugon kanamo apil ang panimalay sa imong amahan. Gidapit ba ninyo kami aron panapian? Busa miadto ang babae kang Samson ug naghilak nga miingon, wala mo di ay ako higugmaa, nagtigmo ka sa akong mga katagilungsod apan wala mo ako sultihi sa tubag. Mitubag si Samson, wala ko gani suginli ang akong mga ginikanan, ikaw pa kaha. Sulod sa nahibiling adlaw sa kumbira, nagsigig hilak ang asawa ni Samson ngadto kaniya. Busa sa ikapito nga adlaw, gisuginlan ni Samson ang asawa sa tubag tungod sa pagsigig pamugos niini. Unya gisugilon usab sa iyang asawa ang tubag ngadto sa iyang mga tagilungsod. Busa niya na gihapong adlaw, so wala pa mosalop ang adlaw, miingon ang mga kalakinan sa syudad kang Samson, unsay mas tamis pa kay sa dugos, unsa may kusgan pa kay sa leon. Mitubag si Samson, kun wala ninyo pugsa ang akong asawa, dili unta kamo makahibalo sa tubag. Gigamhan pag-ayo sa espiritu sa Ginoo si Samson, milugsong siya sa Askelon ug mipatay og 30 ka tawo. Kunya gikuha niya ang ilang mga butang ug hatag ang mga bisti sa mga tawo nga nakatubag sa iyang tigmo. Pagkahuman, masuk-anon siyang mipauli sa balay sa iyang amahan. Unya ang iyang asawa gihatag ngadto sa lalaki nga nahimong abay sa iyang kasal, sa ilang kasal. So ano yung mga igala, no? Ato ning isa-isahon man. Kung sa ato din kinabuhi, like Samson, no, kay balo naman jud nga kinahanglan nga pangasawon, parehas og pagtuo, nya parehas sa dugpuan ba. So ani di ay na mahimo jud na ma-worse ang kinabuhi ano man, kay wala may basbas sa ginikanan, no? Wala say kanang nasupak ba sa kabubuton sa Ginoo nga kinahanglan gayon ang maasawa, no, makapanamin ta ba
So, nagatuo sa Ginoo, pero ang kinabuhi ni Samson na gitubag sa ingon mga murag bataw siya og kanang magsige siya sorry no. Tungod siguro siya kay murag gitawag siya yung murag na spoil bisa siyang ginikanan sa. Pero tungod sa iyang protection sa Ginoo siya kay naa na nakalatid na kaniya nga ang mga Pilistihanon manimalos gid ang Ginoo, so naajoy itigaan gid sa Ginoo og kuan si Samson nga kusgan gihapon siya, wala siya mo inclinar iyang kakusgan, pero ang iyang mga buhat ba dili kayo dili kayo palipay no, kay nangasawa siya dili Kristohanon, pero gikatugutan na sa Ginoo para na mapanimalusan ang mga Pilistihanon no. So dili kita makatugkad unsa atong mabana, unsa atong kuan, dili kita makatugkad kung unsa gid ang kabubuton sa Ginoo nga ana ra pud ta mamulda, ana ta diha mamulda. Salamat kay sa Ginoo ana no, palaygo ang Dios ang mga pulong. Sunod unsay giingon diri, ang tungod man kay ayang asawa sa gingon ang pagpanimalos ni Samson sa mga Pilistihanon. Milabay ang panahon ug sa dihang miabot ang ting-ani, bibisita si Samson sa iyang asawa. Ug nagdala siya batan-ong kanding, mingon si Samson sa iyang agangan nga lalaki, gusto kong mosulod sa kwarto sa akong asawa. Murag naglibod soroy siya no. Laagan siya ba si Samson? Apan wala motugot ang iyang ugangan, lalaki mingon ang iyang ugangan, abi kog nasilag ka pag-ayo kaniya, busag gihatag ko siya sa imong abay karon, kung gusto ka anaa ang iyang manghod nga mas gwapa pa kay kaniya, siya na lang ang ipuli sa imong asawa. So nagbuot-buot pud ang ugangan, ang katong abay sa kasal iyang gihatag dito sa lalaki sa abay silang kasal. Masakita pud ni ana sa mingon si Samson, nini higayuna dili na ako mabasol sa mga Pilistihanon, kon may buhaton ako dili maayo nga ngadto kanila. Milakaw siya og nanakop og 300 ka mga ihalas nga iro. Sa tinagduha gihikot niya ang ilang mga ikog o gibutangan og sulo sa tunga. Unya gidagkutan niya ang mga sulo o gibuhian ang mga ihalas nga iro dito sa triguhan sa mga Pilistihanon. Nasunog ang tanang trigo, dili lang ang naani na, kundi lakip usab ang mga wala pa maani. Nasunog usab ang ubasan o tanaman sa mga olibo. Nangutana ang mga Pilistihanon kung kinsa ang naghimo ni adto no. Ug giingnan sila nga si Samson kay gipa minyo sa iyang ugangang lalaki nga taga Timna ang iyang asawa sa usa niya kaabay. Busa milakaw ang mga Pilistihanon o gisunog nila ang babae o ang iyang ugangan pamahan. So no, worst good kaayo nga gitawag sa gingon ba nga nagdesisyon ang iyang ugangan nga ihatag ang babae iyang anak adto sa iyang abay. Ipagdahom nilang nasuko si Samson. Kaya naglaag-laag lagi si Samson no, naglaag-laag si Samson. So pagusto lang ba. So inani siya ka spoiled no si Samson. So muna siya. Mingon si Samson sa mga Pilistihanon, tungod ni ining inyong gihimo, dili ako muhunong hangtod nga makabalos ako kaninyo. Gisulong niya ayang asawa ug ang ikatong iyang amahan gisunog sa iyang mga parinte. Ano man ang gibuhat ni Samson ba gihigot nantong mga ihalas si ero. Ya matagtagurha. Ya gisunog ang ilang balahibo og og sulo day nanagan ngadto sa ubasan no. Grabing pagkasunog sa hasta patong giani og hasta tong wala pa aniha. Itong mga olibo. Grabing damage no. Mingon si Samson sa mga Pilistihanon, tungod ining inyong gibuhat gihimo dili ako mohunong hangtod nga makabalos ako kaninyo.
Gisulong niya sila og daghan ang iyang napatay. Pagkahuman nagpalayo siya og nagtago sa langob sa pangpang sa Etam. Unya mitungas ang mga Pilistihanon og nagkampo sa Juda. Gisulong nila ang lungsod sa lihi. Gipangutana sila sa mga taga Juda, nganong gisulong ninyo kami? Itubag sila. Aron dakpon si Samson og panimaslan sa iyang gihimo kanamo. Busa miadto sa langob sa pangpang si Etam ang 3,000 ka mga kalakinan sa Juda og giingnan si Samson. Wala ka ba masayod nga ubos kita sa pagmando sa mga Pilistihanon na apil na hinuon kami sa imong gihimo? Itubag si Samson, ipanimaslan ko lang sila sa gihimo nila kanako. Mingon sila, mianhi kami dinhi sa pagdakop kanimo aron itugyan ka ngadto sa mga Pilistihanon. Mitubag si Samson, musugot ako basta musaad kamo nga dili ninyo ako patyon. Mingon sila, sige, dili ka namo patyon, gapuson ka lang namo ug itugyan kanila. Busa gigapos nila siya duha ka bagong pisi ug gidala sa gawas sa langob. Pag-abot nila sa lihi, gitagbo siya sa mga Pilistihanon nga nagpaninggit. Gigamhan si Samson sa espiritu sa Ginoo og nangabugto ang mga gapos. Nga daw sa tanod nga nasunog og nangahulog gikan kinigikan sa iyang mga kamot. Unya may nakita siyang preskong bukog sa apapangig sa asno. Gikuha niya kini o gigamit sa pagpatay sa 1,000 ka mga Pilistihanon. Mingon si Samson, pinaagi sa bukog sa apapangig sa asno, nakapatay ako usa ka 1,000 ka tao. Pinaagi sa bukog sa apapangig sa asno, sila gipundok ko. Hallelujah. So inana no kabanggitan si Samson, no? Gigamhan siya sa espiritu sa Ginoo. Ano man, kaya mga Pilistihanon dili wala man gud nangalagad og Dios. Wala nangalagad og Dios. Pagkahuman gilabay niya ang bukog sa apapangig sa asno o gitawag kadtong dapita nga bukid sa bukog sa apapangig. Unya giuhaw pag-ayo si Samson, busa nanawag siya sa Ginoo. Mingon siya, gipadaog mo ako apan karon mamatay na lang ba ako sa kauhaw o mabihag sa mga wala mo tuo kanimo? Unya gipatubod sa gidios ang tubig gikan sa usa ka bangag sa yuta didto sa lihi. Miingon si Samson og mibalik ang iyang kusog. Busa gitawag niya kadtong tuburan sa nanawag sa Dios. Anaa pa kini sa lihi hangtod karon. Ipanganguluhan ni Samson ang mga Israelinhon sulod sa 20 ka tuig o sulod ni atong panahon na ubos sa gahom sa mga Pilistihanon ang Israel. So salamat kay sa Ginoo sa kinabuhi ni Samson, nga ang kinabuhi ni Samson nga mahimo bitaw nga panaminan sa mga nagapangalagad og Dios, nga dili basta-basta bitaw, no? Dili basta-basta ang atong pagpangalagad sa Ginoo, nga kinahanglan gayud nga dili ta mo supak sa ato nga mga kapariha. Pero naabot ang panahon nga sa ingon ni ana nga gikatugutan sa Dios nga mahimo ng panghitabo aron makapanimalos. Dayon diri si Samson dito sa Gaza, chapter 16, maghuhukom. Usa ka adlaw miadto si Samson sa Gaza, nga usa ka syudad sa Pilistihanon. May nakaila siya dito nga usa ka babaeng nagabaligya sa iyang dungog, og nakigdulog siya sa maong babae. Naibaluan sa mga taga-Gaza nga atoa dito si Samson. Busa gilibutan nila kadtong dapita og tibuok gabi.
silang nagbantay sa pultahan sa syudad. Wala sila gihimo ni atong gabi una tungod kay nagkasabot sila nga patyon nila si Samson. Natong pagkabuntag apan hangtod lang sa tungang gabi nakigdulog si Samson sa babaye. Pagkahuman mibangon siya og miadto sa may pultahan sa syudad. Giibot niya ang duha ka haligi, dala ang sira og ang mga tarangka nini. Unya gipas-an niya kini o gidala sa kinatumyan sa bungtod nga nag-atubang sa Hebron. No, dili maayo ang bisan nahibalo sa pulong sa Dios ba? Dili maayo ang kuan ni Samson, ang iyang ugali, no? Hallelujah. Pagkalibutanon pang Ginoo. Ana no, pagkalibutanon pang Ginoo. So, unsa iyang giingon na diri sa gibasa, no? So, kuan siya masinupakon. Human ini si Samson ug si Delilah. Human ini nahigugma si Samson sa usa ka babae nga ginganlag Delilah nga didto nagpuyo sa kapatagan sa Surik. So kanang matang bitaw sa pagka-Kristohanon nga mutilaw gihapon ngadto sa dili maayong mga matang sa pagkababay. No, murag na pariwara na iyang kinabuhi. So dili maayo nga wala nagsugo ang Ginoo na. No nga mutilaw ka ngadto sa mga tao sa kuan kay ngano unsay nahitabo kang Samson sa iyang kinabuhi. Dili maayo, no? Warning ni kanato nga mga batan-on, mga katigulangan na nadihar nagadula-dula gihapon sa dili maayo nga kalibutan ba sa mga spirit of lust ba, sa espiritu nga kaulagon, no? Nga nakikhilawas siya sa mga babae nagbaligid dungog ana, no? So makita nimo nga dili maayo ang iyahang kuan. So warning ni nato mga nangalagad og Ginoo nga nagahuna-huna lang nangalagad og Ginoo, nakaila man siya nangalagad og Ginoo pero ang kinabuhi niya wala nahimot ang Ginoo kaniya. Ay wala man nagsugong Ginoo, sige pagpakighilawas dito sa mga babae nga nagbaligya og dungog nga ana, no? So gawas ng Ginoo ni anang dapita iyahan ang desisyon, no? Nagdesisyon siya ang kaugalingong desisyon, kabalo siya unsay balaod sa Ginoo pero iyang gisopa, no? So unsay gingon diri? Human ini nahigugma si Samson sa usa ka babae nga ginganlag Delilah nga didto nagpuyo sa kapatagan sa Surik. Unya adto ang Delilah ang mga pangulo sa mga Filistihanon, miingon kaniya daniha siya og susiha kung unsay sikreto sa talagsaon niyang kusog aron magapos namo siya og malupig. Kung mahimo mo kana ang matag usa kanamo muhatag kanimo og 1,100 ka buok pilak. Busa mingon si Delilah kang Samson, palihog sultihi ako sa sekreto sa imong talagsaong kusog, pananglit may mudakop kanimo unsay angay buhaton aron ka magapos og malupig. Itubag si Samson, kun magapuson ako og 7 ka bag-ong higot sa pana mawala pa mauga, mahimo na lang sama sa ordinaryong tao ang akong kusog. Gisulti kini ni Delilah sa mga pangulo sa Filistihanon, gihatagan nila siya ni atong mga higot o gigapos niya si Samson. Samtang may pipila ka mga Filistihanon nga nanago sa pikas kwarto, pagkahuman misinggit si Delilah, Samson, may mga Filistihanon. Apan ipamugto ni Samson ang higot kaniya, dihang midapat sa kalayo. Busa wala gayoy mahibalo ang sikreto, ang sikreto siyang talagsaong kusog. Unya miingon si Delilah kang Samson, giton tumualang ako na makakakanako. Sige na, sultihi ako kung unsay buhaton aron ka magapos. Miingon si Samson, kung gapuson ako og bag-ong mga pisi nga wala pa gayud magamit, mahimo na lang nga sama sa ordinaryong tao ang akong kusog. Busa may kuha si Delilah bag-ong mga pisi nga wala pa gayud magamit ug gigapos si Samson. Samtang may pipila ka mga Filistihanon nga nanago sa pikas kwarto, pagkahuman misinggit siya, Samson, may mga Filistihanon.
apan gipamugto ni Samson ang mga pisi nga gihigot sa iyang bukton nga daw sa mga tanod lamang kini. Busa miingon pag-usab si Delilah kang Samson, hangtod karon gitunto mo lang gihapon ako o gibakakan. Sige na, sultihi ako kung unsaon kapagapos, miingon si Samson. Kung iapil nimo paghabol sa mga bahilo sa hablahan ang 7 ka salapid sa akong buhok o ihikot kini sa usa ka ugsok ug unya itugsok sa dingding, mahimo na lang nga sama ka sa garang tao ang akong kusog. Busa samtang nagtulog si Samson, giapil paghabol ni Delilah sa mga hilo sa halblahan ang 7 ka salapid sa buhok ni Samson. Sa to pataas sa kayang buhok, unya gihigpot niya kini sa ugsok o gitugsok sa bongbong. Unya misinggit Samson may Pilistihanon. Nakamata si Samson na naibot ang ugsok ug nabira ang hablahan ug ang hinabol. So grabe kay kakusgan ni Samson, no? Kusgan kay si Samson sa iyahang kinabuhi. Na ang Ginoo, no? Nga ang Ginoo maluluyon. Ang Dios maluluyon. Kay wala pa gid siya ba kuan na ba ato nga time. Unya mingon si Delilah kang Samson, mingon ka nga gihigugma mo ako apan dili ka man di ay mo salig kanako, makatulo mo na akong gitunto. Wala ka gayon mo sulti o kon unsay sikreto sa imong talagsaong kusog. Adlaw-adlaw niyang gipangutana si Samson hangtod nga napulaan na kini. Busa gisultihan niya siya ni Samson sa kamatuoran. Mingon si Samson, wala gayod sukad maputli ang akong buhok. Kay bisan sa gipanam kun pa lang ako, hinalad na ako ingon nga Nazaryo ngadto sa Dios. Busa kun upawan ako mawala ang akong kusog, mahimo na lang akong sama sa kasagarang tao. Nabati ni Delilah nga nagsulti na si Samson sa tinuod, busa nagsugo siya og tawo nga musulti sa mga pulong sa mga Pilistihanon nga mobalik sa iyang balay tungod kay gisulti na ni Samson ang tinuod. Busa na malik ang mga pangulo dala ang pilak nga ibayad kang Delilah. Gipakatulog ni Delilah si Samson diha sa iyang paa. Sa dihang nakatulog na kini, mitawag siya og tao aron upawan si Samson. Niining paagihan nawad-an og kusog si Samson. Pagkahuman misinggit si Delilah, Samson may mga Pilistihanon. Pagmata ni Samson, abi niyag makabuhi ra gihapon siya. Sama sa una, apan wala siya makasayod. Nga may biya na kaniya ang Ginoo. Kidakop siya sa mga Pilistihanon og gilugit ang iyang mga mata, unya gidala nila siya sa gasa. Gikadinahan og bronsi o gipatrabaho sa galingan sa prisuhan. Apan mibalik pagtubo ang iyang buhok. So, ing anak no nga grabe gyud kadaghan kay nga gibuhat ni Samson, dili di kadiha-diha dayon biyaan si Ginoo. Pero sa diha na nga ang sikreto, mo nang ingon na mao di ang dili gid bitaw ta magpakigrelasyon ngadto sa dili magtotoo. Ngano man kay ang dihog bitaw nimo no makuha, ang dihog nimo makuha gyud, no? Gibiyaan na siya sa Dios tungod kay wala na, gibigay na niya ang iyahang kuan nga tungod ni ana na tungod sa babae ba nahulog iyahang pagbati o tungod sa babae nawala na ang iyahang kuan dito sa Ginoo. Ang anointing ba nakuha, no? Inana gyud makuha ang anointing. Nakuha ang anointing. Nakuha ang anointing. Nakuha jud. So, salamat kay si Ginoo, no? Nga si Samson diri namatay si Samson, ako na lang namatay si Samson tungod kay gigapos siya o gihimuha siya ko gilugit ang iyang mata. Gilugit ang iyang mata. Paglugit siya ang mata, na inana na iyang kinabuhi. No, wala na siya kita. O mihangyo siya pagbalik sa Dios. Nga Ginoo.
ibalik ang kusog. Kay nanubo na yung buhok. So nahog na po siya kusgan. Pero dito natabla. Ato siya kakusgan na ang katong balay nga ilang gitigumanan, no? Pag inong pagibaligya gid siya ni Satanas ba. Ano man. Dito gitkaulawan siya, gilugit yang mata, nakuha na yang kusog, pero nihangyo siya sa Ginoo, ibalik gid siya sa Ginoo. Ginoo, ibalik ang akong kusog. No? Diha na sa katapusan ba, nitugyan siya sa Ginoo. Nitugyan siya sa Ginoo, ibalik ang akong kusog sa katapusang panahon. So dili ta magpaabot mga higala. Nga sa atong pagpabadlong dinhi sa kalibutan. Nga malugit pang mata, hasta pang kusog mawagtang. Ana no? So dili na to sakiton ang Ginoo sa atong kinabuhi. No? Dili na to sakiton. Kay sa gibot ni Samson, ang Ginoo nasakitan, wala nay dihog. Gikan kaniya og panumbalik ni Samson, napariwara gyud, no? Napariwara gyud si Samson. Kay ngano man nakigpuyo man siya. Nagigpuyo siya sa mga Pilistihanon. Kan Delilah. No, si Delilah. So mo na nga wa po day siya kibalo nga gibaligya siya ni Delilah. No, inana gyud ang mga tao sa mga gawas sa dili kauban sa pagtuo. Mahog kag mabaligya. Ana no? Nga walay kahadlok sa Dios. So warning sa atong mga kinabuhi. Nga kita isip usa nagdala sa palangalan sa Ginoo, dili na to mapaulawan ang Dios ni ana. No? Ang Ginoo merciful pero sa panahon gyud nga dili ka mo patuo, mahog ma-worse ang kinabuhi. Pero sa katapusan, si Samson nangayo gid siya sa Ginoo og tabang. Ana no? Pero wag gihapon siya biyae pod si Ginoo ni balik, di pa nambalik ang kusog ug ang katong mga Pilistiyano. Hanto pa si Delilah, naapil pa tud kamatay. No? So ana lang mga higala, glory to God. God bless.